uyog sa taba. Kaya ba na nang siyang siya akong uyab kung wala akong misis? Dago. Sunod na lagi. Napakulakaw. Mapit pa ko silang Jennifer. Umo ba? Nala, sige eh. Sunod lang ta magtagay. Maayo kay nakahapit pa ka sa amo. Ngamod ko dito. Ay, sus! Nikaon na ka? Ano? Ikaw? Humanasan. Ah. Nga ko mo. I miss you too. Pero Ronald, please. Ayaw man sa Ronbe. Sa'yo magkuupma ko eh. Ay, kadi ko gawin. Sa kaitin. Sorry. Next time na lang, please. Okay, sige. Ngam ka. Uy, suko ka. Ngam. Issue pa din nato, ha? Of course not. Okay, fine. To be honest with you, ang lood na ko nimo. Katulong ako nimo gibalibaran. Pero again, that is not the issue, ha? Nga ko lang nga, basin og narakilain ba? Babe, I promise you, wag yun. It's just that di ka pwede yun ko. And gusto ko mapahuway sa'yo. Pero don't worry. Next time, mabawi ko nimo. Okay, sige. Sige, pangawa na kay. Mapawalin ako sa amo. Ihatod na ka sa ubos. Nay, kasi hunahuna na niyo eh. Sama ka. Ambot lang, pero makita ang guna ko siyang phone, pre. Magsigip siya search sa iyang ex. Karang search history sa Facebook ba? Umo ba? Kani. O diba? Kaduda kayo, makaduda. Unsa ka bang labot niya? Nga, wala naman sila. Murag lisod-lisod sa ginapweda. Ay, nagduda naman gani ko, pre nga. Basi nagkita-kita sila. Unya, wala akong mahibaw. Oh, pre. Mulakaw kag ma? Yes, babe. Magkuyog isa kong ikakaw. Ni Tyra ba? Mo ba? Abi na ko kita yung mulakaw ron. Ha? Narito yung sabot? Wow, pero lingom ka na ako nga mamauwi ka na ako. Day off mo. Ay, hala. Oo, bitaw no. Hala, uy, ano sa kamanina ako? Nalimot man ko. Nakatando na ba kong Tyra? Sige na lang, sige na lang. Tamo na lang sa'y pag-uban-ugma. Okay na. Sunod na ta. Babe, sorry ha. Oh, thank you kayo sa pagsapot. Promise, next time, ikaw na sa akong tagaan sa akong oras. Okay, babe. Kasabot ako. Oh, si Tyram eh. Hello? Hi, kuya. Oh, nanawag malay ka. Mangutan na naman ako, kuya, kung naguyog ba mo ni Ate Jennifer? Ha? Oh, waran. Nga naman day, nagkabuwag mo? Nagkabuwag? Wa man. Nga naman di, kuya? Oh. Wala mo magkuyog nun? Wa, kuya, uy. Nanawag lagi ko, kay naaon ako'y tuyo ni Ate Jennifer. Nga magod siya nga magkuyog ba mo nun? Ha? Mao ba? Uy, wa mo may magsabot, kuya, good. Oh, mau ba? Nga, kumusta ang nakaw ni Tyra ganina? Ay, okay ra, babe. Mau ba? Nagkuyog mo? Hala, oh, good. Nananggit pa ako nimo. Nalimutayan ka? Wa. Ako lang giklaro. Nanawag mo si Tyra na ko ganina. Nangutaan nag-asa ka. Nanawag siya nimo? Yes. Di naman di kagikan, ha? Sabi na ko magkuyog mo. Recorded by X Thunder Gaming. Kuan. Tugani ko tinuod. Diyan ka. Sorry, babe. Sorry. Anong sorry mo ka? Doon na ka din nahimusa? Ang tinuod. Gusto lang kong mulaag palag sa ngawa ka. Sukat magod kinagkauyap na. Wala ko'y tayo para sa akong self.
kung asa ko tuwa ka. Unta ni sulti ka na us tinuod. Di makakinangan mamakak na ko, babe. Nahibaw ko. Mong, I'm so sorry, babe. Sorry kikayo. Ako din pala pasunod. Pero next time, be honest with me. Yes, babe. I promise. Di na ko mamakak pa nimo. Promise. Basin wara, pre, oy. Ikaw rin nagununod dautan, pre. Basin ba, pre? Ay, mayo tag masayop lang ko. Babe, mag-showers ako, ha? Sige, babe. Go ahead. May bili na yung cellphone din eh. Akong trahan. Kinsa mo ni si Renz? Ngayon ka text? Saan ako? Love, I miss you na. Magkita na ta, please. Renz, yung ex. Mananghiog na ko, babe, na mag-overnight mo sa akong college friends. Kana kung okay ni mo, ha? Mau ba? Asa ba mo? Mag-beach me. Mau ba? Kano sa? Sabado, babe. Okay rin ni mo? Kung buhato na ni mo, pwede na ka sa mamay mo resulta, ha, pre? Gusto kong maundang na akong pagduda, pre. Maungsundan ko siya siyang paglakaw karong Sabado. Pre, Ronald. Mayo kay gayon ka na ko. Nalangit pa sa akong uyab, na ako overnight doon sa akong college friends. So, di ka ano pa pala kakay. Di ko magdali ko yun. Ayaw. Oras ni mo rin. Huwag sila makabantay nga. Naara ko rin yung palibot. Atong sulitin na atong tayo together. Nadurog kayo na ako ang ilang istoryahan. Bakakon ka, Jennifer. Bakakon ka. Hi, babe. Kamusta inyong outing? Okay ra. Lingaw. Why mga lalaki? Ha? Ngano nagkapangutan naman ka? Babae ra ba mong tanong? Babe, unsa ko na imong mga pangutana? Hatagan ti kag higayon aron musulti na ko sa tinuod, Jennifer. Ronald? Sulti ko sa tinuod. Ronald? Huwag kayo sulti na ko. Unsa ba? Ano itong himong ang buang, Jennifer? Unsa man? Nabalik mo, Rex. Unsa man nagkipanulti ni mo? Mamakak ka gad eh. Kutob si mong mahimo, ha? Nakakita ko ninyo. Nakita ka mo. Ronald? Gisundan ka mo. Huwag nakita ako mismo sa kong mga mata ang imong paglimbong nako. Sige. Mutukan ko. Huwag ko mahibaw kung ano, pero sa tinuod lang. Doon ako'y nakita niya nga wala ko makita ni mo. Doon ay part na ako nga hangtod karon. Huwag pa maka-move on niya. Love ti ka, pero... Mas love pa ni mo siya. Ronald, sorry. Jennifer. Maong mabuhat na lang ta. Dili ko angay ni mo. Makakita kapag mas labaw pa na ako, Ronald.
Jennifer. Ginawa ko naman lahat. Iginugol ko. Sa tinuod lang na ako'y kalagot sa akong kasing-kasing sa iyang pagluid na ako. Di na ko madawat na iya kong gingon ani. Natarong man unta kay ko niya. Pinangga unta kayo na ko siya. Ug daghan unta kong plano para niya. Pero iya lang sigan. Dini na lang kutob. Ug daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mga kadumanikalan, kaagi ni Ronald na taga Cebu City. Uban ni sa awit na yung gipangayo. Awit nga nagulahan, sana'y di na lang. Sana'y di na lang kita nakilala. Ang kaagi gibuhatan na gawa sa radyo ni Jelly Haka o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganaz. Kamusap mga igalaw at mga suging di paminaw, kinasing-kasing kong ginapit sa pakada. Sa inyong nagkalanlaing kaagi sa kinabuhi na naglibot sa kaawit. I-address lang na ining tulamanon, handamanan sa kaawit girl. RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Mania Boulevard, Cebu.